So mayong gabi na usab mga higala mga igsuon no sa kausa-usab. Daghan kayong salamat sa padayon yung pag-anhi sa atong mga programa no kada gabi. Og daghang usab salamat sa awit no kung atong pamalandungon jud maayo no kung giunsa ta ka mahal sa Ginoo ug unsa kadautan ang sala. So gabi atong natun-an kung giunsa o gikinahanglan gyud nga kitang mga tawo nga mga makasasala kung giunsa nato gikinahanglan ang atong manluluwas nga si Kristo. So karon nga nailhan na nato si Kristo nga ug ato na siyang nadawat isip nga atong personal nga manluluwas ato na usab o musulod na usab ang atong pagahisgutan paghinulsol o pag-angkon sa nahimong sala. So, kita nga mga tao, usahay makalimot ta unsang atong mga sala nga nabuhat, bisag dili makita sa mga tao no, kung unsang atong sala, apan ang Ginoo, ang atong amahan sa langit, nakakita siya no sa bawat isa sa ato So, unsa man ang gusto sa Ginoo, unsa yang kabubuton nga aron nga mahibaw-an nato nganong gikinahanglan gyud ang paghinulsol ug pag-angkon sa atong nahimong sala. Kay bisan baya og dili kamo angkon, nahibalik gyud ang Ginoo sa atong mga sala. Mao nga kung kita makalimutan unsa day ang akong sala. No, atong iampo sa Ginoo kung unsa ang atong mga sala. So ato kanang tukion karon nga gabi. So ato sa pangutan-on unsa man ang sala. Kung atong basahon sa unang Juan 3:4, ang tanang nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon. Usab, kay ang sala, mao ang pagkamasupilon. So, dire, halimbawa, dire sa barangay, no, di naman yun tayo balaod. Kung musupak ta sa balaod sa barangay, sa atong komunidad, di ba, usahay, kung dako-dako yun imong sala, kung mahimo, mapriso ang tao nga makasala. Apan karon ang sala di ay mauday ang pagkamasupilon, ang pagsupak-supak no sa balaod. So ato pang susihon pag-ayo kung unsa gyud kining sala. So once nga na mahibaw-an nato kung unsa kadautan ang sala, didto na nato masantop sa tungunahona, didto na nato ma-realize no sa tabang sa Ginoo ang paghinulsol. Kay mao man kana ang grasya sa Ginoo aron nga mao man na siya ang makapadani sa Ginoo sa atua nga aron nga hinulsulan nato ang atong mga sala kay ang paghinulsol grasya na sa Ginoo aron nga mahibaw-an nato nga makasasala dayta ug mahibaw-an nato kung giunsa nato gikinahanglan si Kristo. So unsa man kini paghinulsol sa buhat 3:19 busa man naghinulsol kamo ug managbalik kamo aron pagapalao ng inyong mga sala. Kay sa ingon ni ana moabot ang mga panahon sa kahamungaya gikan sa atubangan sa Ginoo. So kung kita nga mga tao nakailata sa atong Ginoo, hinay-hinay nga the more nato nga kita nagalakaw subay sa kamatuoran, the more sab nga ang atong kaugalingon makaila nga kita makasasala di ay. Bisag dili makita sa mga tao nga makasasala ta. Nindot sa pamati mga igsuon kung ato yung mailhan ang atong kaugalingon nga wa tay mahimo nga makasasala ta masayop og kanang kung sa kuan pa madagma rata. So busa ingon diri nga maghinulsol kita sa atong mga sala ug mubalik ta kaniya. Kay bulahan kadtong mga tawo nga ila jud nga gisnasugid ginahinulsol ang ilang mga sala. Sunod sa Ezekiel 18:21, apan kung ang dautan mutalikod gikan sa tanan niyang mga sala nga iyang nahimo ug nagmagabantay sa akong tanan nga kabalauran ug magabuhat ni anang nahasubay sa balaod ug matarong siya sa pagkamatuod mabuhi siya dili mamatay. So ang usa ka tawo nga kanang ginatawag nga dautan kanang halimbawa kita nakahimo tag dautan no sa atubangan sa Ginoo bisag dili kahibalo ang tawo apan kung atong talikdan no bisan gani ang mga bisyo no usan sab ka nga dautan sa atubangan sa Ginoo kung ato diay nang talikdan sa tabang sa Ginoo gikan sa tanan nga mga sala nga atong nahimo ug mubalik ta kaniya ug magabantay sa iyang mga kabalauran no kung unsa ang balaod sa mayong paglawas ug unsa pod ang gihatag sa Ginoo nga balaod
sa atoa nga angay natong pagabantayan ingon diha nga mabuhi siya sa pagkamatuod, mabuhi siya dili mamatay. So, ato nang hinumduman pag-ayo, ato yun nang hinuktukan, pamalandungon yun natog maayo, kay ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, lumalabay ramanta. No, every now and then, masayop man jud ta, makasala man jud ta, apan na doon na tayo manluluwas, nga siya yung mupala sa atong mga sala. Nga bisan pa, unsa ka itom ang atong mga sala, siya maoy mupala, sama sa atong gi-lecture gabi nga, namatay siya sa cross ng Kalbaryo, araw ng atong mga kalapasan, mapasaylo. So, di ta magpakawa sa paglaom kung doon naman tayo sala nga nahimo. Kay, kung makailata sa atong ugalingan nga makasasala, the more na itong nga gidawat si Kristo nga atong manluluwas. So, unsa man ka ng mga lakang paingon sa paghinulsol. Kay, kining paghinulsol mga higala, mga igsuon, usaman kini kagrasya sa Ginoo nga gihatag sa atoa, aron nga mahibaw-an nato nga unsa ko ka makasasala, no? O kung nahibaw na nato nga makasasala ta, dito na nato o unsa ang atong sala nga nahimo, dito na nga portion nga kita maghinulsol. So atong hisgutan ang mga lakang sa paghinulsol. Una ang pag-ila sa sala, no? Nailhan na nato ang sala. Ingon sa unang Juan 1:8-10, kung umingon kita nga kita walay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug walay kamatuuran dinhi kanato. So kung kita di ay nagunahon na nga matarong naman ko, di na ko kinahanglan og grasya, dili na ko kinahanglan og maayong buhat kay matarong nako. Ingon diha, kung kita di ay nag-ingon nga kita walay sala, nga dili na ta makasala, gilimbungan dai nato ang atong kaugalingon. Kung igasugid nato, kay kita nakasaila naman sa sala, ug igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. So timanan nato ang Ginoo kung kita muduol kaniya, mas mailhan gyud nato ang atong kaugalingon nga makasasala, nga mas mailhan pa gyud nato nga ang atong kaugalingon nga wa tay mahimo kundili ang grasya lamang sa Ginoo ang mauimot bulig nato, mutabang nato aron makabatuntag kaluwasan. Ingon pa diha nga, kung muingon kita nga wala kita makasala, siya gibuhat nato nga bakakon ug ang iyang pulong wala dinhi kanato. Di ba mga igsoon, mga igala, ato yung hinuktukan atong susihon ang atong kaugalingon nga unsa pa man ang akong mga sala. Kay timanan nato nga damorta nga mo lakang, damorta nga mo duol sa atong Ginoo, damorta nagasimba kaniya, damor nato nga nailhan siya nga isip nga atong Dios o ang iyang bugtong nga anak nga atong personal nga manluluwas, the more sab natong mailhan ang atong kaugalingon nga makasasala ta. Mas the more nato nga mas mailhan nato atong kaugalingon nga wala tay mahimo. Ingon pa diha sa Salmo 32:5, giila ko ang akong sala nganha kanimo ug wala ko kini o wala ko tagui ang akong kasalanan. Miingon ako, igasugid ko kang Jehova ang akong mga kalapasan ug imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala. So nindot kayo sa pamatik mga igala, mga igsuon nga kung doon naman tay mga sala, no, personally sa tubangan sa Ginoo, nindot yun na sa pamatik nga atong isumbong niya. Bisan gibugatan na ang atong kasing-kasing kay dugay nga sa taas ng panahon, gitago nato sa atong pamilya, sa mga katawhan sa palibot, ang atong personal nga sala, isulti nato sa Ginoo. Dili ta maulaw tungod kay siya man ang mutabang kanato. Gani si Kristo ang bugtong nga anak sa Dios, no? Mao man siya ang mutabang kanato aron nga mo comfort nato nga isugid ang imong sala kay andam siya nga mopasaylo kanato. Sunod is kasubo tungod sa sala. Unsa man kining kasubo tungod sa sala? Timan-an nato dunay duha ka kasubo tungod sa sala. Una, nagsubo lang ka kay nakita man nga nakasala ka. Pero dili na mao tinuod nga panginulsol. So ato kining susihon sa 2 Corinto 7:10 kay ang Dios ng pagkasubo. Timanan nato ha, dunay duha ka kasubo sa sala. Dios nung nga pagkasubo o kasubo nga iya sa kalibutan. Basahon nato, kay ang Dios nung pagkasubo nagabunga og paghinulsol ngadto sa kaluwasan nga dili pagabasulan.
Okay, munong sa tadiri. Nga kanidi ay kasubo nga Diyos nun nga pagkasubo, nagabunga sa paghinulsol, nga naghinulsol ka tungod kay nahibaw-an ang imong kaugalingon nga makasasala ka sa atubangan sa Ginoo. Ug imong gidawat si Kristo nga imong personal nga manluluwas ug diha na magsugod nga giluwas no ta sa Ginoo. Ug diha na magsugod nga ikaw mo lakaw subay sa iyang kabalauran. Unsa man kining usa nga kasubo, apan ang kasubo nga iya sa kalibutan nagapamunga og kamatayon. Hala, nganuman tungod kay daghang mga tao karon nga once nga nakakita o nakita sa katawhan o sa ubang mga katawhan nga nakasala siya publicly. Di ba, muangko na lang siya kay nasakpan naman nga nakasala. Mapriso siya. So, mahadlok siyang mapriso tungod kay dili baya lalim sa prisuhan. So, giangko niya kini nga sala kay mahadlok siya sa silot sa sala. Pero walay tinuod nga paghinulsol. Mao kining ginatawag nga pagkasubo nga iya sa kalibutan. Dili tinuod kay walay paghinulsol. Kini usab nga pagkasubo nga Dios nun nga pagkasubo, mao ni ang ginahandom sa Ginoo nga maangkon nato aron nga unsa pa man ang akong sala Ginoo tabangi ko nga akong mailhan ug ako sab nga madawat akong kaugalingon nga dako jud nga makamakasasala sa imong atubangan ug iato sab nga dawaton ang iyang grasya nga maoy makapapas sa atong mga kalapasan. Mao gani nga ang Dios nun nga ang kalibutanon nga kasubo nagabunga sa kamatayon kay dili man kana tinuod, nagangkon lang siya nga nakasala siya tungod kay nahadlok siya sa silot sa sala. Sunod sa Joel 2 verse 12 to 13, bisan pangani karon nagaingon si Jehova, bumalik kamo kanako uban ang bug-os ninyo nga kasing-kasing, ug uban ang pagpuasa, ug uban ang paghilak, ug uban ang pagbalata. Kung mahimo sa imong personal na commitment sa Ginoo, ang imong relasyon sa Ginoo, nga imo siyang istoryahan, kung mahimo, kung mumata ka sa sayo sa buntag, mumata ka sa tungang gabi, imong iduyog sa Ginoo pinaagi sa pagampo, kung unsa pa man nga mga sala ang imong nahimo, or sa tibuok adlaw, nag-uol ka ba, nalipay ka ba, tanan nimong mga gibati, kung mahimo, isumbong sa Ginoo. Aron siya mutabang kanimo sa panahon nga dili na nato kaya. Ingon pa diha nga, og gision ninyo ang inyong kasing-kasing, og dili ang inyong mga sapot. Og bumalik kamo kang Jehova nga inyong Dios, kay siya napuno sa grasya, og maluluyon, mahinay sa kasuko, og madagayaon sa mahigugmaong kalulot, og nakapabasol kaniya ang dautan. So kining ginatawag nga gisiun nato ang atong mga kasing-kasing, ipasabot susihon nato pag-ayo. Ginoo susiha o tan-awa ang akong kasing-kasing ug lili akong kini aduna pa bay dautan nga naghambin niini. Kung mahimo ato yung iduyog sa Ginoo ang atong kaugalingon kay mas yaman nakaila ka nato kaysa sa atong kaugalingon. Kay bisan unsa pa kadautan ang tao, bisan unsa pa siya ka kriminal, kung siya gibag-o sa Ginoo, gidawat niya si Kristo nga isip personal niyang nga manluluwas, walay pagduwa-duwa mga higala mga igsuon, pagapasayloon gyud siya. Timanan nato ang Ginoo dili lang mo pasaylo, dili niya pasagdan nga kita lang mapasaylo lang, kundi limpyuhon ang atong kasing-kasing, hatagan kita niya og bag-o nga kasing-kasing, o bag-o nga hunahuna kung og mulakaw kita nga subay sa iyang kabubuton ug iya ta niyang bag-ohon iya ta niyang dasigon nga mga lagad kaniya. Sunod, pag-angkon sa nahimong sala o ginatawag og confession. Bisan nga ang Ginoo nato sa langit mga higala mga igsoon, nakahibalo na siya sa atong mga sala individually. Gusto gyud sa Ginoo nga specific imo yung isumbong kaniya ang imong mga sala. Sama sab sa imong higala. Kung nakasala ka sa imong igsuon, muduol ka niya. Pasaylo ako ni mga butang, kay na mga butang nga nahimo ka, pasaylo ako. Sama sab sa atubangan sa Ginoo. Kung unsa man ang atong nasala, specific, pwede po nato nga isumbong kaniya. Mao gani nga muhangyo ka sa Ginoo. Ginoo, unsa pa man ang akong sala, tabangi ko, pahinumdum ako sa akong mga kalapasan aron ako kining isugid nimo ug ako kining akong isugid nimo ug igahatag nimo ang kapasayloan kanako. Ingon sa diha sa Santiago 5:16,
Busa magsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa inyong mga sala, ug magampo ang usa alang sa usa aron mga ayo kamo. Ang pagpangamuyo sa usa ka tawong matarong dako og kahimuan sa magbuhat niini. Pagkanindot mga higala, mga igsuon kini nga mga pulong, kini ginatawag ang pagpangamuyo sa usa ka tawong matarong. Unsa man ni? Matarong ba ni nga dili na makasala? Ang ipasabot diha kung kita nangamuyo, kaning matarong nga gihisgot diri, dili ipasabot nga matarong ka, dili na ka makasala. Ang matarong nga giingon diri nga naningkamot ka nga musunod sa iyang kabalauran. Bisan unsa, bisag nga dagma ka, bisag napangdol ka sa dalan nga imong ginalaktan, isip nga Kristohanon, kinahanglan nga imong yung paningkamutan nga mutindog ka sa imong pagtuo o padayon sa imong pagpangalagad. Ingon diha ang pagpangamuyo sa usa ka tawong matarong dako og kahimuan sa magbuhat niini. So ipasabot nga bisan unsa nato ka makasasala sa tubangan sa Ginoo kung kita maningkamot nga musubay sa iyang balaod, musubay sa iyang kamatuoran, iya kita niyang panalanginan. Ug ang tibuok natong panimalay, panalanginan sa Ginoo. Ug ingon pa diha magsinugiray kita sa atong mga sala sa matag usa. Ug magpinasayloay kita sama sa atong Ginoo nga mopasaylo kanato. Sunod sa Daniel 9 verse 4, ug ako nagampo kang Jehova nga akong Dios ug nanugid kaniya ug miingon, o Ginoo, ang dako ug makahadlok nga Dios nga nagatuman sa tugon ug mahigugmaong kalulot kanila nga nahagugma kaniya ug kanila nagabantay sa iyang mga sugo. Ato gyud nga iduyog sa Ginoo ang atong mga kung unsa man ang atong problema, atong iampo sa atong Ginoo kay siya gyud ang bugtong nga makatabang kanato. Gani do na pud siya gamiton nga tawo nga motabang kanato, pero first of all, ang pinakauna natong duulon ang atong Ginoo. Siya ang atong unang sumbunganan sa tanan natong problema, public or personal nga mga problema. Kaya kita mga higala, mga igsuon, sa atong kaugalingon, wa gyud tay mahimo, bugtong lamang ang Ginoo ang motabang kanato. Sunod, once nga nailhanan nimo si Kristo nga imong personal nga manluluwas o gidawat na nimo ang kaluwasan, no? Ang gracious na kaluwasan nga gihatag sa imuha o nailhan nimo kung unsa kadautan ang sala. Kay the more tang nga motutok ni Kristo sa atong pinaagi sa atong pagtuo, the more sab natong mailhan nga ang atong kaugalingon is hugaw nga ayo, nga hugaw sama sa trapo. So, kung mailhan na nato ang atong sala, nga dautan day kaayo sa tubangan sa Ginoo, diri hinay-hinay tabangan ta sa Ginoo nga motalikod sa sala. Ingon sa Isaiah 55 verse 7, pabiyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna ug pabalika siya kang Jehova ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. So, nindot kaayo kini nga mga pulong, mga higala, mga igsuon. Kinahanglan kita nga mga tao, ato nang nailhan ang atong kaugalingon nga dautan sa atubangan sa Ginoo. Kinahanglan nga pabiyaan na nato, no? Biyaan na nato ang atong mga naandan na nga mga buhat, kung sa una kusog kay tamamalikas, kung sa una kawatan o unsa pa ba ang atong mga nahimong sala sa tabang sa Ginoo, pinaagi siyang grasya. Iya kita nga duyugan, iya kita nga tabangan, nga mubiya ni anak nga mga sala. O kung doon naman tayo mga personal nga mga sala, ang Ginoo lang na sayod mo nga isumbong yun kaniya. Kay siya ginagyod ang bukto nga makatabang ka nato. Kay ingon diha, siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. Sa Romans 6:11 verse 11 and 12, sa ingon ni ana, isipa usab ninyo ang inyong kaugalingon nga mga patay ngadto sa sala. Apan mga buhi kamo ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Once nga nailhan nimo si Kristo nga isip nimong personal nga manluluwas o gidawat na nimo siya nga isip nimong magtatambag or imong master sa imong kinabuhi, imong agalon. Ingon diha nga ayaw na pagbuhat og dautan. Kung mahimo sa ingon ni ana, isipa usab ninyo ang inyong kaugalingon nga mga patay ngadto sa sala. Kung sa una imong naandan nga mga sala na himo nimo, nahibaw-an nimo karon nga sala di ay to, hinay-hinay sa tabang sa Ginoo, imot ka nang mabiyaan o dili na ka mabuhi tungod sa sala, apan
mga buhi na kita ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Busa ayaw ninyo itugot nga magahari ang sala sa inyong lawas nga may kamatayon sa pagtuman sa mga kailibgon niini. So kita nga mga tao isip nga mga do naman gyud kitay human nature, no? Do na tay kaluyahon, no? Kinahanglan nga ato yung itugyan sa Ginoo ang atong kabubuton. Ginoo, sa akong kabubuton nasayod ikaw, mao gani tabangi ko nga ang imong kabubuton mo'y akong tumanon. Dili na ko mabuhi sa sala, kundi ikaw na ang mabuhi kanako. Nga dili na ako sa akong kaugalingon, kundi si Kristo na ang makita sa akong kinabuhi. Kung unsa ang iyang mga maayong buhat, kay ang maayong buhat mao kanay bunga sa grasya nga gihatag sa ato sa Ginoo. Kung once na ang gugma ni Kristo anana sa atong kasing-kasing, sa atong mga pulong, sa atong mga hunahuna, sa atong mga maayong binuhatan, makita na siya, mga higala. Sunod is pagdawat sa kapasayloan sa Dios. Kung once nga naghinulsol ka, kay nailhan nimo ang kung sa kadaotan ang sala, pinaagi sa pagtuo, gidawat nimo ang kapasayloan sa Dios. Ingon sa Ephesians or Efeso 1:7, nga kaniya ana ang atong katubsanan, pinaagi sa iyang dugo, ang pasaylo sa atong mga paglapas, sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Walay kinutuban ang iyang kaluoy, ang iyang grasya kanato, mga higala, mga igsuon. Mao gani nga gusto niya sa matag karunugon niya, ato siyang istoryahon, pinaagi sa pagampo. Kumay mo, atong susihon ang atong mga kaugalingon, kung unsa pa ba ang akong nahimong nga sala sa iyang atubangan ug andam siya nga mutabang mupasaylo niini kay siya ingon diha nga ang iyang grasya madagayaon ug ang ingon diha nga kaniya ana ang atong katubsanan. So pinaagi sa iyang dugo nga kita gipakamatyan ni Kristo ato nang itugyan ang atong mga lawas nga may kamatayon. Kining atong lawas madunot raman apan duna siya saad nga kinabuhi. After that, mga igsoon, doon na siya promise nga kadtong magpadayon hangtod sa katapusan nga maghupot kaniya pinaagi sa pagtuo o biyaan nato ang pagkadautan sa sala, tabangan ta sa Ginoo nga mabag-o ug mutikang ug magkinabuhi nga naa sa pagkamatarong. Sa Micah 7:19, siya magabaton pag-usab ug kaluoy kanato, siya magayatak sa atong mga kasalanan ug isalibay mo ang tanan nilang mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Kung unsa kadautan ang sala, imong ning gitugyan sa Ginoo ug nangalagad ka na kaniya nga personally, no, do na kay relasyon sa Ginoo. Imong ginasusi kanunay ang iyang pulong nga mauip kalanon sa atong kalag, ingon diha nga bisan unsa pa kanato kadautan, siya magabaton pag-usab ug kaluoy kanato. Di ba usahay kita bisan natay mga sala nga ato nang gihinulsulan, na pa times nga ato pa yung balik-balikon kay dunay hila, dunay kanang gitawag og temptation, dunay tintal nato, murag duna pay nagdikit sa atoa, pero ingon diha nga kung atong padayon nga isumbong sa Ginoo ang atong mga kaluyahon, ang atong kaugalingon, siya magatabang kanato og atong itugyan na kaniya ang atong mga kaugalingon, kay kita sa atong kaugalingon wala gyud mahimo. Siya lamang ang makatabang kanato. So once nagipasaylo na ta sa Ginoo, ang sunod nga lakang sa paghinulsol mao ang pagbag-o. Dili lang man kay gipasaylo ta sa Ginoo, okay na 'yon. Kundili limpyuhon niya ang atong kasing-kasing ug bag-ohon ta niya ang atong hunahuna. Kung mahimo ang atong mga kaugalingon, kay kita doon na man jud kaluyahon, sa hinahinay, kauban sa grasya sa Ginoo, kita magmakusganon ang iyahang kusog, mao ang atong paglaom, ingon diha, nga ang pagbag-usab, mao kana ang bunga, nga gihatag sa Ginoo sa atoa, nga ang paghinulsol, o ang pagbago. Kay kung once nga ginulsol ka, imo nang likayan ang sala, o adunay kabag-uhan sa imong kinabuhi. Ingon sa Roma 12:2, ug dili ka mo magpahiuyon ni ining panahon sa kalibutan. No, nasayod na ta no sa unang topic pa lang nato kung unsa kagubot ang kalibutan. Kung unsa kadautan na ang mga binuhatan sa kalibutan.
Kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kita mga higala mga igsoon, naata sa atong kalibutan nga puno kay sa pagkamakasasala. Apal kita nga sa atong kaugalingon, nag-angkon nato sa atubangan sa Ginoo nga Ginoo, doon na jud kaluyaw, makasala jud ko sa imong atubangan. Tabangi ko nga sa imong grasya o sa imong tabang, giyahi ko nga dili nako o kalimtan na nako ang akong mga naandan nga sala di ay sa imong atubangan. So ingon diha, dili kita magpahiuyon sa atong panahon karon sa atong kalibutan. Daghan ng mga krimen, daghan ng kayong mga pangaw, mga kawat-kawat o unsa pa ba nga mga dili maayo kay mauman ka na ang sign, no? Mao naman ay tagna sa Biblia, mao na sinyales nga mubalik na gyud ang atong manluluwas niining kalibutana. Mao nga ato yung susihon ang atong kaugalingon, susihon sab nato ang iyang pulong, dili nato nakalimtan ha, nga kanang magsusita sa iyang pulong, aron mahibaw-an nato ang hingpit nga kabubuton sa atong Dios, mga higala. Sunod, busa kung bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o na siya nga binuhat ang mga butang nga daan na nagpangagi na. Ania karon sila nga bag-o. Kung once nga gidawat niyo si Kristo nga isip nimong personal nga manluluwas o gitalikdan na nimo ang imong pagkamakasasala o ang imong mga sala, ingon diha, bag-o na ka nga binuhat. Ang daan ang agi na to. Di ba makaingon sila sa una na ilhan ka nga unsa ka sugarol. Karon kay nakita naman sa mga higala nimo nga unsa ka kapag bag-o. Mo nga ikaw ang ginatawag og buhi nga testimony o buhi nga pagpamatuod sa mga tawo kung giunsa ka pagbag-o sa Ginoo. Kay makita man kana kanang mga maayong binuhatan ang kana bitawng mao na siya bunga sa balaang espiritu nga nagkuan sa imong kasing-kasing naglihok nga mao nga nabag-o ta, nabag-o ka. Sunod, personal o pribadong kinaiya sa pag-angkon sa sala. So, doon na ay tayo personal and private nga mga kasalanan, no? Unsa man kini? Sa Matthew 6 verse 6, apan ikaw, kung ikaw mag-ampo, sumulod ka sa imong lawak o sa natakupan ang imong pultahan, mag-ampo ka nga nagatanaw sa tago, ug ang imong amahan nga nagatanaw sa tago, magatumbas kanimo sa dayag. So, kani di ay kanang mag-ampo di ay ta mga higala mga igsuon. Dili nato kalimtan ang atong mga private prayer, yung mga personal prayer sa atubangan sa Ginoo. Nga bisag dili kahibalo ang mga tao sa imong sala apan sa Ginoo nakahibalo siya bisag wala pa nato isulti, mga mas maayo gyud nga atong isaysay ang atong mga sala kaniya. Nga ingon diha kung ikaw di ay mag-ampo, musulod kita sa atong mga lawak, sa atong mga kwarto o unsa ba nga kung asa ang atong kanang ginatawag og prayer room. Atong istoryahan ang Ginoo, susiyon nato ang atong kaugalingon. Kung atong isumbong na kaniya ang atong mga paglapas. Sunod is sa Proverbs 28:13, kadtong nagatabon, no? Sa iyang kalapasan dili mo uswag. Kanang imong gitaguan ang imong sala kay maulaw lagi ka nga isumbong sa mga tao o nakasala ka sa katilingban, maulaw ka. O maulaw sad ka sa atubangan sa Ginoo kay basin unyag dili ka pa sa luod. Kay daghan mga udyok ang kaaway nga makasasala ka, lisod ka pa sa luod. Apan ingon diri, kadtong nagatabon sa iyang kalapasan dili mo uswag. Magpabilin ra kang dili mo uswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid ug nagabiya kanila makadawat og kaluoy. Mo gani nga kita naningkamot gyud nga mga lagad sa Ginoo bitaw bisan unsa ang atong mga sitwasyon karon sa atong kinabuhi diri sa kalibutan nanginahanglan gyud ta sa atong personal nga manluluwas kay ang atong mga sala dili man ta makapasaylo sa atong kaugalingon. Ang ato lang mahimo ang paghinulsol, ang pagduol kaniya kay ang paghinulsol usa-usab ka na siya nga grasya sa Ginoo nga motabang ka nato aron kita nga moduol kaniya nga ingon diha apan bisan kinsa nga nagasugid ug nagabiya kanila makadawat og kaluoy. Mga kinahanglan nga atong hinumduman
kung giunsa kita pag bag-o sa Ginoo, kung giunsa kita niya pagmahal aron makita nato ang atong kaugalingon nga walay mahimo ug ang atong bugtong paglaom ang grasya lamang sa Ginoo. Sunod. Okay, diri na dahil natapos mga higala mga igsoon, no? Ang atong pagtuon ni ining matahom nga kagabion. O ginaot nga natay nakutlo nga pagtulunan sa atong gospel lecture nga mahitungod sa paghinulsol ug pag-angkon sa nahimo natong sala. O kung ato nang nahimo o kung ang atong kaugalingon na ilhan na nato nga makasasala sa tubangan sa Ginoo, atong dawaton si Kristo kay siya lamang ang mutabang kanato aron kita nga mawala ang atong mga sala ug aron kita muduol kaniya ug pagapasayloon ang atong mga kalapasan. Ug diri ra kutob ang akong message ug daghang salamat ug ang Ginoo magauban kanatong tanan.